35 anyos nga maintenance sa usa ka kondominium miangkon na nga iyang gipatay ang 39 anyos nga Kapuyo o Gilubong usab dayon human sa maong krimen. Grabing selos ang nagtukmod sa suspect sa paghimo sa maong krimen batok sa babaeng iyang gihigugma. Ano ang report? Ito basol. Bakit pasaylo? May kong pasaylo mo ginikanan sa squad. Yung bigsuon yung pila kabukban na anak niya. Sa pagpatulo sa luha sa pagmahay, giangkon ni Crisanto Martinez ang pagpatay niya sa iyang kapuyo nga si Josephine Ortiga. Ang naghingaping pangabubo ang hinungdan nganong nahimo niya ang krimen. Nakaangkon og upat kasama dinunggaban sa liog ang iyang kapuyo subay sa pag-angkon sa suspect. Pila ka tama, kapilang ni mo gidunggab siya. Upat siya ito sir kayo. Asa dapit sa Liog sir. liog tanan. So, pagkahuman mo siyang iputos? Putos na ako sa lugar. Pagpulte sir. Ya, kuha niya. Ako lagi lubong. Goyo din ako panahon dito sa lugar sa mong barak sa... Unsa man eh, kawat ka pag... Wala. Lungag ka sa daan nga kamay sir. Kaya marag... So, ito man gilos ko ka nag-anak yun. Wala. Gimutangalan ako siya ka ng... Siminto, anak, human. Basta human. Tangalan ako yuta. Inana ba? Marso 15 kuno, napatay ang biktima nga una niyang gipagawas nga naghikog. Marso 22, naalarma sa mga pulis sa Mabulo nga dunay gilubong nga babae sa compound sa usa ka condominium. Sa kadugayan, may angkon usab kanila ang suspect. Samtang ang haya sa biktima anaa sa iyang pamilya sa pahina San Nicolas sa Cebu City. Aduna siya siyam ka mga anak sa unang lalaki sa iyang kinabuhi. Dili madawat sa iyang inahan ug mga igsuon ang ginangatan ini sa kamot sa suspect. May tantag iyan na natatong gilabay sa daplin kay malubong pa namo masaninaan. Nakuha naman gyud siya nang nahilis na yung tiil. Wala na gyud. Wala ta na gyud sa tanan. Nabuak na niya yung udiri na kuha na yung buhok, yung kamot diri bukog nagawas na. Grabe ang iyang pagdagma sa kong anak. Din ang maklaro ang naong lata na. Grabe. Murag iyang gikuan, gibali-balian niya. Gitugan sa pamilya ni Josephine nga buwag na kini siyang pana ug nakigpuyo sa suspect. Giingong ginagmalan kanunay ang biktima sa kapuyo niyang suspitsado. Hustisya ang gipanawagan sa inahan sa ginangatan sa anak. Nawagan ko sa presidente nga matuman yun ang death penalty sa mga taong magkasasala. Nga grabe kaayo ang pagpatay sa kong anak. Nagtingkagol na ang suspect sa detention facility sa Mabulo Police Station kinsa girakdang pasakaan og kasong murder. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.